Driver og sakay niini samdan human na balintong ang ilang gisakyang kotse sa Cagayan de Oro City. Hinungdan sa aksidente ang giingong paglikay sa driver sa kalit daw nga mitabok nga iro. Aniya ang akong report. Nabalintong tunga sa dalan ug mibabag na sa duha ka lane nga padulong sa downtown area sa Cagayan de Oro City. Kining usa ka kotse sayo sa buntag adlong Biyernes sa Mastersons Avenue, Barangay Upper Carmen. Sumala sa traffic investigator sa PNP, luwas na ang babaeng driver sa mong kotse. Lakip na ang sakay niini ug nadala sa ospital. Matod pa, pasado lasay sa buntag nahitabo ang aksidente kung asa nawad-an kuno og kontrol sa manubela ang driver diyang duna siya gilikayan nga iro nga kalit matod pa mitabok sa dalan. Ang resulta, mibangga kini sa mga gate sa usa ka balay, dayon mi diretso panaog hangtod nga mabalintong kini tunga sa dalan. Ang aksidente nagresulta sa bugat nga dagan sa trapiko sa Mastersons Avenue sa panaog ug pasaka sa uptown area sa syudad. Ilabi pa nga dunay mikatag nga gasolina sa dalan. Inoon na atiman ra kini sa Roads and Traffic Administration. Mag-atag lang may assistant na ma-pull out o mabanlas niya atong diesel na gasolina na masisanta sa taga Bureau Fire o taga tuwing sa RTA para ma-pull out na atong natumba na sakyanan. Total na may traffic investigator na asisa naman siya. Ang amo lang dire ang pag-manage lang yun sa traffic. Tumang nervyos daw ang gibati sa residente nga nakasaksi sa hitabo. Kalit kuno mibangga ang mong kotse sa ilang gate. Maayo na lang, wala kuno siya maunsa. Gawas na ko. Kay nangaguba naman eh. Nangamo na itsura niya. Unya, ang babae diha. Nakatangab ni siya sa puntahan. Nangamay siya sa ako. Ako pa may iyang nakita. Wa may lain. Ako man din nakita. Nakagawas, nigawas di dayon ka dere. Ning gawas na ko diri kay nangaguba na ba yan tanggal ng kuan. Ning gawas ko diri. Nangamay siya sa ako. Siya kung gikamay. Nawa ko ni duol sa iya kay wa na ko kasabot ang gibati. Pasado alas 9 sa buntag, gigamitan og towing truck aron matangtang sa dalan ang sakyanan. Wala una gilayon gibalik sa RTA sa normal ang dagan sa trapiko tungod sa mga debris sa dalan o gipaabot usa nila ang mga personel sa BFP nga makatabang. Ginakuhaan pa og pahayag ang mga nalampigit sa aksidente. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.